Sir! Saba nung pirma ka o puspusan ti ka? Hindi ba ko pare kay ako mo kumpirma ni mo? Unsay ango-ango? Oh! Pamunal! Naguta po ni mo pa oy, uban-uban ang kunin mo dire. Oh, nanaghaong oh. Ayun na pirmahan, naglagot ko ana. Sir, good morning. Katawa pa oh, mura biag Milo. Ayun na pirmahan ha. Oh, Berto, magbuntag pod. Unsa may ato? Ay sir, magpapirma na ko sir be. Kompleto ng mga kasaymang mga requirements sa kung gingon si mo ha. Wa mo ko isa ka book na pasa sir. Mauna, ayun dyan na pirmahan, tapulan. Usaw na ko pagpirma na nimo nga wa man man kay napasa sa mga requirements nga kung ipang himo sa imo ha. Sir, madala ra bitaw naghangyo. Wa po bitaw ka sir. Na ayaw jud ko gulog-gulog Berto. Pa, ay pa jaming pa, ati karka ana. Sige na good sir, layo pa kay mong balay ba? Usa may labot ako og layo na inyong balay. Ang akong giingon sa imo ha nga magpasa ka sa mga requirements kaya akong giingon sa imo ha kay imong himuon. Unya unsa man ako magpirma na nga makikipasa bisag isa. Sige, bantay lang ka sir. Tanawa, wal dito lagi kang estudyante pa. Naguta po itong maestruhat oy. Di man papirma clearance. Uy, bay! Mangka mo ato mura makagmulayas ana imbag. Magpapirma o clearance? Na, ay na lang oy. Kay di jud tong pirma sa sir kay wa ta kapasag project. Ikaw may wakapasa ako. Good boy man ko. Good boy, sa imong mata wa man kay sulod-sulod gani. Nah, ikaw bahala. Ako ani wa gyud ko pirmahe. Oh, nag-isa oh, naghang, murag mulaya. May bungkag, sir. Oh, unsa may nakayo sa buntag Buknoy? Bal, kabungula ko mo, sir, oy. Pa, inan sa bungol. Paangol jud kag masumbagan ta karon diha. Ay na si kabuang ni mo, sir. Obi ako na maligag turon, sir. Pa, nati ka estudyante na bungol. Mao ganin akong kaproblemahan no. Kay madugay may ani kasi nabot aning bataan ni kay sag unsa kong istorya. Lahi po niya ha. Sir, papirma ko. Unsay kumpirma? Wa pa ka kumpirmahe? Takdan mo gulo si Papa kabungol. So, tanundunggan akong hangol. Kasi hangol, nga wa man siya may hangol. Ingon sa nang maligya kag bagol. Sir, man yung istorya, sir. Wala ko ba magpapirma ko clearance? Na nabuing na mahinon ka Buknoy. Diri naman nung ka mga kalawat sa kuha, di ba nako imong papa? Bungula po ni mo, sir. Ay, clearance man akong dala. Di man mapa. Pa, di pa pirma naman sa clearance. Bungol na maguro ka. Tanawa, murad ako galiwas. Kaminos ka na ko, sir ba? Ikaw na sa kuha mga Buknoy. Unsa magituyo nimo? Kagin mo, sir. Uy, anak ko ba? Mapirma ko clearance. O ako nagdagtuyo. Na ikaw pa naman masuko sa kuha karon. Pero mga ayaw makagtuyo nako. Nagot, hindi ko siyang masir ba? Natanda ka ron na. Hala ka! Banta bitaw bumalik ka sa kuhagbog, paluloy ka babagsak ka. Unsay pakaw? Pakaw. Tibula. Tanaw man ka, paksit ka ron. Saan po niyo? Wa mo ko na maligag to ron. Nabungol naman tawhanan ay di man ni bungol ganina. Sa bukol. Unsa man? Ay nabuang, nag-inisog, nakasindol man siguro nagdiwinde. Wala ka pirmahin oy. Wa man ko tirahin. Unsa man ka? Tirahin nabuang naman siguro ka. Mukha pa niyo bungula pa mo ka istorya. Natanti ka ron. Lakaw dito ay di ta magkasinabot. Unsay lubot? Ambot sa imo. Ay, isa. Paliko na ko to, sir. Murag wa dyan may nakasinabot ato ba? Sir! Saba nung pirma ka o puspusan ti ka? Hindi ba ko pare kay ako mo kumpirma nimo? Unsay ango-ango? Oh! Pamunal!